Gusto nila nga kuhaon siya sa sakayan. Mayong adlaw kanatong tanan, ako si Reverendo Matt o gidapit ko kamo sa pagmamalandong sa atong pulong sa Dios. Ang ebanghelyo nagpasabot nga bisan sa atong pinakakuyaw nga mga unos sama sa mga problema, kahadlok o kasubo. Si Jesus dili magmakuli sa pag-anhi kanato. Si Jesus mutugot sa atong mga suliran sa kinabuhi nga atong masinati. Ang mga bagyo sa atong kinabuhi muhunong lamang kini kung atong ihalad ngadto kaniya. Tungod kay nagdala siya og kalinaw pinaagi sa iyang presensya. Ang atong barko mahimong atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, atong pamilya, atong trabaho, atong mga kabalaka ug atong kaugmaon. Gusto ni Jesus nga uban kita sa tanan niini. Kining Pasko sa pagkabanhaw, gipangayo niya nga muliho kita gikan sa kahadlok ngadto sa pagtuo. Apan andam ba kita nga pasudlon siya? Magampo kita alang sa kaisog nga dawaton si Jesus sa atong bangka, nagasalig nga dad-on kita niya nga luwas sa baybayon.